Malampuson ang pagpahigayon sa ikatulong Motorcycle Skills Challenge dito sa Mandaue City. Nasaksihan ang lain-laing diskarte sa pagmaneho og motorsiklo ug pagmaniobra niini. Ang report ni Nico Sereno. Sa hawanan sa Mantawi Drive sa Mandaue City, gihimo ang Motorcycle Skills Challenge. Nagpakitag labok ang mga motorcycle riders sa ilang pagsubay sa race course nga giandam alang kanila. Gisukod ang katakos ug kahaniti sa paglikay sa mga cones, pagmaniobra sa obstacle ug pagsukod sa ilang kapaspas nga makakumpleto niini. Adunay deduction o penalty sa score sa lain-laing kalapasan sama sa pag-igo o pagkatumba sa cone, pagtukod sa rider ug uban pa. Nagtigi ang lain-laing klase sa mga motorsiklo depende sa gidakon. Ang kalihukan gilusad sa Mandaue City Police Advisory Council sa tinguha nga ma-promote ang luwas nga pagmaneho sa kadalanan. I-promote lang pud nato ang road safety sa Mandaue tungod kay ang Mandaue sir usa ka develop kay nga lugar unya daghan pud tag mga motorista nya tungod niini ang kato mga mahilig magmotor ato po na silang gi-invite. Taliwa sa mga disgrasya nga nahitabo sa kadalanan nga naglambigit sa mga motorsiklo nang hinaot ang mga organizers nga nakakaton sa kalihukan ang mga tumatanaw. Labi na sa pagkuha og giya ug tambag sa pagdala og pag-atiman sa mga motor alang sa luwas nga biyahe. Lakip sa misalmot ang pipila ka mga motorcycle enthusiasts gikan sa kauluhan. Sa umpisa po syempre mahirap wala naman pong madali pero kasi matututunan nyo naman din siya pagtagal and maganda po siya sa mga kagaya na mahilig magmotor kasi magagamit nyo po siya sa biyahe syempre lalo na yung mga ganyang mga parang liko-liko po halimbawa mga kurbada. We remind the owners when they are riding, take care of the safety, also improve their riding skills. Apart from that, we have the Riding Academy. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.